gatas. Ngayon gatas, okay, nakita ko siya. Ha? May limon! Diyan! Magusan dyan, magusan! Oh, magun yun, magun yun. Wala na simpati ah. Wala na iyagi paduot yung ulit. Uman kang mama ka Papa Jim. Na, dili. Doy, anong mama doy? Asa makabilin? Lolo? Asa makabilin? Lakaw naman ang mama Manila. Ha? Lili. Uban ka, yung mama uban ka. Sabaan mo, baby. Ganap. Paano na ilong? Ha? Pili! Pasok ka! Ah, sa engineer! Daan pala ito. Ha? Lalo naman ito. Sito, tanawa. Di siya sito. Totoy. Kaya lagi. Kaya nagkita. Kita pa siya nagdalag totoy sa ref. Ano mo siya? Dali, ama. Master! Engineer! Ah, engineer! Tara. Ay, engineer. Dali! Hindi, magdayon sila. Kutad, liya. Kaya tunutan, ay brum-brum mo. Dahil ka lang mo ito, pali. Kaya mo tabalin sila kalsa. Wala mo tanawa na sila, oh. Ay, dali ka mong banda, Papa. Ay, sila, Papa. Ha? Baikon sa... Oh, apa din na po niya? Sila, asa po na niya. Ha? Agas mga tao, manuwa. Isa, asa po na. Pabita na. Daw. Kaya po rin. May nang bunga rin magkaigong yun. Wah. Abang na. Doy. Uban na kang mga maanin. Doy, kabot. Doy. Di juga kak. Dili, kamay ang ring. Di juga mo pagkabot kay... Saan man? Balik ka na, balik ka na. Liyo ka na. Balik na, gamay na malo. Gamay na malo ka na hinado. Ting init rin, sandang mo ba? Mulit mo lagi rin. Asiyayo. Ah, tanaw mo kusinira, tanaw. Tanaw mo kusinira, tanaw. Tanaw mo kusinira, tanaw. Oh, si Biwing. Si Biwing. Ah, klaro ha, oy. Ah, perting ninduta ba, oh? Ah. Padul mo. Ah, tuyaw ni Anil. Oy, ada kuwag na gawin Anil. Puno ang screen. Ah, nagisi. Ingat ka mo bato. Oh, batang mo. Kuwag na gawin ni Rin. Ah, nagisi. Gisi, katawa. Magbong ha? Magbong. Request na ko yung kisi. Bibing ikaw na. Rib. Ah, ngisi. Tinggi paya. Tinggi paya. Apa tinggi lepas? Apa tinggi paya dibijan? Bayang. Aku. Dibijan. Nalita dibijan. Ano? Gini. Angkat tas. Jun, angkat tas sikit-sikit dati. Gini, tolong. Mino kasih tahu. Oh. Iyo. Ito, ke mama, angkat tas.
Pita. Di ba, bay? Ada ke siya? Sige, babay mo, babay. Babay na siya. Di, sini dia nak. Sino na yung may nagsukod? Sige. Berisanan. Kung isa langit ng kalipay ba? Ang mama. Mohon. Ada dah. Si Kisiu. Si Rin. Kita lagi debut. Oh, na. Celebrate orang kulit dah. Ada. Yay. Kita lagi debut. Kalipay yun yan oh. Sige. Larag busy oh. Kelingan ini putol. Ya, buka. Bah. Enggak nih, patut kaya si Lulu anak. Diti. Sige, itu yang busog yan. Sige, busog. Oh, sige. Anak Lulu. Ay, Diri ka dun. Anak. Kami just sisi. Pag pikir ano ba? Pag na tulog ba? Ano naglangi-langi na anak o ano? Anak ba? Sige, anak. Tapit, sabay. Dito. Lapis oh. Ayo kita laut. Ha? Iskan ka rin. Ang lino. Ito kung pasok rin para mati mo. Hindi na pwede mo ito kay giviting na wala. Galing. Dili, ana na lang, sir. Pag putuli mo, sir, wala na lang, sir. Sorry, pe. Yan na lang, start din lang, anak. Pangit, sir, pangit. Ha? Kaya baka mga sa competition na nagikuha sa actual pero mo kita nag-chatting mo sa actual scanner. Philippines, dami na hindi ko kabili kay Melanie.
i-video ko na ni Chandler. Kaya ayun, pakita basta nasi bilan. Kasi bilan mo. Pakita. Yes! Yan din siya dapat. Hindi kami ito mga... Ako ba din lang, yan ako. Dito siya kayo sa likod. Hindi. Hindi. Basta na. Mama? Ako naman ako kinabot ko eh. Na? Ano sa mana? Nagilasan kita rin ako. Buti pa mo ko eh. Nalagom lagi. Ano? Nagpilihan na. Ayaw mo ng Japan, eh. Muna ka dito kami, konti na tao mo. Kasi